Ikan sa Ebanghelyo, sumalang ni San Juan. Bismilas ito sa pag-ibig sa pagsaylo. Nasayap si Jesus na mayabot ang iyang hakna sa pagbiya dining kabutanan o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga niya sa kalibutan o gihigugma niya sila sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan ang yawa ihulhog kang Judas ang anak ni Simon Iscariote sa pagbudhi ng Jesus. Nasayon si Jesus na gitupyan kaniya sa amahan ang tanang kahong ug na siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa ibiya si Jesus sa lamisa, gihugas niya ang iyang sapaw ug nagpagkus siya tuwalya. Kunya naghuwat siyang tubig sa palanggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tununan ug ipahiran sa tuwalya nga iyang gipagkus. Gidungol siya kang Simon Pedro ug si Pedro ingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba nilay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pagkaroon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka niya. Si Simon Pedro ingon, dili kayo ako magpahugas tingo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinunan. Si Simon Pedro mitubag, kung mo ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasin, kung dili hasa-usab ang ulo o ang mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo hinlo na o dili kinahanglan nga maghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong kanan hinlo na gawas sa usa ka ninyo. Nasayop ng daan si Jesus kinsa ang pagbuhi kaniya. Usa ingon siya, kamong kanan hinlo na gawas sa usa ka ninyo. Kumanya hugasin ang ilang mga tiil. Gisulog pag-usab Jesus ang iyang sapaw o bibalik siya sa iyang lapit sa lamisa. Kunya, nangutana siya, nakasabot pa kamo sa akong gibuhat kaninyo. Kamo nagtuwag ka na akong magtutudlo o Ginoo o gusto ka na, kayo mawad ka na ako. Kung ako ang inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil. Pag hinugasahin usap kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyo